May buntag mga kapobre no. Trabaho sa ta sa Badoron. So full video taron. Full dito kong vlog. Sa tong oras no kay alas. Sa oras alas 7:30. So biyahin ta kay ate baon. So good morning mga kapobre, na tadi sa tuwa trabaho ano. So mo din atong tao diri gahapon no. Gahapon adlaw Biyernes. Tidak na suka. So hayag kayo, no? Hayag ino. So nagtao dito ni gahapon no. Kuan ba hair dryer de. Hair dryer. Pwede mo arang ulo diha, arang ulo. Kani sa amin kani kanang kuan drainage ko yung drainage ko. Ngita ni. Mana siya kuan. Dahil kani siyang tunga ani. Uman siya tiles diha para mag-plus dire. Kaya makita kanina na plain. Grabe silay na ko ani gahapon ni nanapan eh. So dari na wala may kulang dire. Nandito kayo. Uyaw ni si Ara niyo. So kumita ni si Ara ng mga nagbalay na. May suga yung skilling. Kanina na siya suga niya. Wala pa mataod. Wala pa sa mga ni kaya di maarang niya. So atas pikas ata pagngon kay kas kay kurente. Pikas So nagtaoran ng suga dari gapon pa ni strip light. Wala nga po yung suga sa babaw. Uy, wala si Ara lagi, grabe ni. Ako kay gasto. Muna ito kitaod gahapon. Hianan. Nakanipod. Gahapon. Drainage. Dari ang kuha na lang. Kanang lababo. Kanina tao lihapon na ito gahapon. Siya o kanis outlet. Magpasalida tabi para mo tuo yung salida ni siya. Salida oy. Laylay siya color. Tulo ka color siya. Ano siya makita niya? Sa duha tulo sa duha tulo ka color. Kuyaw kayo. Kuyaw kayo siya. Grabe ni. High-tech mo kayo ni mga kuwado. So, manamata diri. Sa kaya ito, patrabaho sa engineer, no? Kanin lang kuwang, no? Ang iyang plus bulb. Para siya mo sirit-sirit diri, oh. Mau niya tin-otin niya. Sirit niya. Kuya bukay niya mo kuan re. Kuan man siya. Ano siya utin-utin, magbuhok ng utin daw. Ang sirit ng utin tago ra po siya. Uy, sirit. Gusto na dito. Suga. Nga high-tech dire. Why hasog sila ilo silang kigul ba? Mo din ang babae ng sige balik-balik og si at ang sige ni paghilok diha gusto na siritan ko. Siritan ko bay. Suga siya mo sirit eh. Medyo leaking siya dire kay kuan siya. Leaking siya gamay leaking gitu bay. Tuh man. Gani
So pikas. Paggon tani. Oh, salida man ni. Ano makita gyud salida ba? Oh. Ibton tani kay kas kayo ko kurente. Pikas mo katong liking no. Wala mo sigang strip oh. Ang strip lang siga. Oh, di ba? Hayag kayo. Wala ni gamit ni sugaan eh. Ano? Wala ni gamit. Oh, hayag nuna. Mao gihapon siya mga kapobre na pa si utin diha mo gawas. Na. Gawas ang utin oy. Siglit lagi. Agoy, na himungot dire, klaro kayo. Na yung mga bulbul, bungot sa uok, mga tagak. Yan na, may samin dire. Tanggalon, be. Mapagwata ore, be. Himungot, oh, magkati himungot, oh. Labong kayo, oh. Pagnon ay oh hayang gani oh suga. So ay ani kahitik diri ang kita bahuan among gipanaod diri mga kapobre no. Oh testingan nato ha mo buga bag kuan mo buga bag sa hangin ba hair dryer mo kuno ipasok sa ulo daw. Lagi siya mo ano. Okay kayo eh. Dryer lagi. Pag nga tara eh, kas kurente. Mga no, mag-update taron siya ito panaod. So arin sa tadiri mga kapobre no. Ang mga suga na rin display ba ito na tripan ba, itong videohan ba oh kita mga niyo iyo kayo eh suga ni siya o niya kuyawa style oh pag mahal gini siya kasi ganahan mong palit ano oh sa ganahan mong palit ya oh ari ra mo sa tindahan oh ari apa dia? Apa dre? Oh. Kuya kay ning mga kuan dre display. Ang murag ko bitay kapuslanan tanaw nimo pero porte ding mahala de. Di mahala murag ko kapuslanan. Parehan ni oh, mga dahon-dahon ba oh. Porma siyang dahon. Sabi dahon na dahon sa badyang. Oh, pero suga ni musiga ni dari yang kuan. Yang badyang ba, daun sa badyang. Oh, napay bulang kristal dari. Oh, dia pay kalabira sa kuan dre. So ni. Kalabira na sa manok ba oh. Oh. Kuyaw ni, suga gyapon ni siya, musiga gyapon ni. So ganahan mo palit dia oh, na dre oh. Nara ni sa i-sporto na mo ang kuan. Mo ang tindahan dre. Dool sa kuan. May Uber. Oh. Samsa siya marag. Mura man ni siya bagakay giputol oh. Ibutang diha. Oh, kanay marag shower oh. Shower. Oh, dapat oh. Bukog sa kabaw ba nga kalabira no bitay diba yawa eh akan ni may weird kayo oh grabe ha naisuga diri nga murag shower oh mo day ko an apa natuwad no apa
pa natuwad. Oh, naikuan diri. Murag emergency light ba? Ah, grabe ni mga display diri. Oh, napay bukog na ni bitay. So na di kaldero diri oh. Kaldero nga puti. Na. Masih kaldero nga puti. Ako na siya. Ah, tabon sa kaldero di ay. Tabon sa kaldero mura siya. Mura bitaw siya kanang satellite. No. Oh. Ayaw niya. Kahoy ro nagkahoy ro. Ang siga ni siya kaya namin suga. Suga siguro nilaw pa ni. Ayaw na eh. Rabiha. Ada pao. Signal ba? Signal. Signal. Ah, ring light ay. Na, ring light. Para yung adapter. Grabe ni napita eh. Daghan kayo, oh. Yung mga sagsa, kuandre limukon. Mga sagtamsi ba? Oh, na pa. Ang natuwad man kaldero. Niya, ibot nga balde sa ubos. Oh, ano yung display diri oh. Grabe. Ano sabi nga sag ni. Ah, sag bris kuan. Tagmayang natuwad. Naitlog sa kabuksod. Lah, ay bulang kristal. Mara siya kuan pa. Yawa niya. Siga din na di ay. Oh, na ganahan mo malit diri oh, dool mo diri oh. Oh, na pa di daghan oh. Oh. Ha? Oh, puros gini suga diri oh. Naglaray padong dito. Cuma ni ang suga diri dapita. Linya. Kini diri lahi po naglinya diri. Wa pa nila display ni. Oh, siga ng dahon oh. Siga ng dahon oh. Oh, kisa to ganahan dihag dahon na adre oh. Ato gipasiga na am din switch mo siga naman din dahon di ay. Oh. Oh. Oh, dara oh. Ato nagipasiga ang katong mga kuan. Mga unsinganan ni basta kay mao na ni. Oh. Kayo kay murag kuan siya ba. Mga torsi bitaw oh. Mga lubag. Suga dito siya eh. Oh, na siga siya mga kapobre oh. Kuha siya mga plato bitaw nga takilid niya na itlog ni Pedro diha nagpatong. Oh na siya. So nagpainit dito diri ga mga kapobre no. Naghimo tag trade ani ipang trade na to ang mga kuan. Mga PPR. Gamiton kuno nila sa kuan, display ba. Ah, grabe siyang bugnawa diri gitaon. Kaluyo is Ginoo. So wala na tang nagkuan ron. Wala na tang nagpalandong, nagpainit jud ta. Kitong kamot ug linubag oy. So ana hapit na ti paniog to. So pabugnaw na to ang kuan. Nagumot na sa kabuke. Para maang iyang trade. Di makuha ba? Wag tang. Guys, nauna ta guys. Umos na sa to ang kuan. Pastos di ba? Dagang kutay. Buwad-buwad lang gyapon ta. Buwad og biplop og kuan hipon. Oh, wala mi kayo eh. Wala mi kayo. Lami kayo ni. Oh. So kamusta?
tuog na to guys no. IT room na diyon ni mga giron ni tao. Wa pa may niagi oh. Dali tao to agdan ko ko. Nay kausa dali nga nilihig dito sa babaw niya. Break time. Kayo opinion to sila nilihig na siligan ko dali na abugan ko ba. Muto na suko ko. Nangisog ko. Undang lagi sila panilhig. So may data karton man eh. Ano man ito dihang baon no? Baon ka ng bagbag ng gamay ba? Data. Gigi ah. Picture ah. Picture ah. So mo rin na tao no? Ito gigamit na ito nga kuwan ganiya. Yung simbol nga PPR. Dari ito gigamit to. Oy, human naman ko oh. Human naman yung gawin ng construction na Dari. So touchscreen eh, touchscreen. Oh. Dari na po. So lunis na sad. So nindot na guys siya. So hapit ng alas 5 no. Oh. Siyempre hinay-hinay tag panghipos niya. Andam na tuwang madalunol power bank diyan bawo no. Alalay. Ang alalay. Sumuli na tanong taon-taon no. Ay, hello mga vlog. Hello mga kapobre. Ana ko din sa mo ano. Bila ko taso na ko ang vlog eh basig mataas na to diha daghan kayo yung salamat diha og kinsa may tan-aw ani red. Pa-comment diha be, comment and like. Thank you. Ikaw